Tingnan nyo guys ha. Subscribe muna kayo sa YouTube channel ko, Bisaya Warriors. Ito guys ha. Paano buksan na di ka mahirapan. Tingnan mo po. Eh kung may pang abli kayo ng pambukas guys. Pang abli sa... Tingnan nyo guys ang paano. Tapos ito guys. Nasa gitna siya guys. Nasa gitna siya. Nakita na yan guys. Lumawas na. Nakita na yan guys. Lumawas na. Guys, nalaglag guys. Malasa. Ano sa man nalaglag man ta? Nalaglag kayo. Gisabot